Ang mga asawa nga magpadugay-dugay kaon na makutdan mog sudan. Love. Yun nga naman ko sa imong ngungit ay. Nadyo ko ni mo hingti ba? Ngiti ko ba yan? Nahawalan ba ka sa pumungit na sige, may hungit diya ka na ang sound na. Hindi ba katubang sweet moment na to sa una nga mag hiningtanay ganita? Hingtantik ka, diningitan sa kunin mo. Maganda na lang ko ako ba? Wala na nagito ay. Dako, di mo kung kito. Itong sa man daw mo mag... Itong mga panahon na... Dito na tukutog itong panahon na. Nga na din na. So kamo guys no, sweet ra din na pag-una. Pag maminyo na, mawa na di ay itong sweetness. Bitter na lang na bitter. Ano yung sagoy? Hungit di ba, naunsa. Naunsa ka bata kay kinahanglan pang hingitan. Some taon ko eh. Gutom ka ayo. Yan di patahingtan. Sige Sa ka, una sige. kay hingtan jud ko niya, bitan kog isda. Ya. Anaon jud ko hinay ha kay mabukog ka. Ito wala. Minam na kwato na pa. Nga, magtayo kita kaon. Hindi kita mo kaon. Basta wala pa ko karon mag-una-unag kaon. Iya, hindi ang tagtiyan, oy. Nga, iya ka kaliro. Maubitaw nga ang kaldiro, saraman na din ha. Ang gigutom, mukaon na unsa. Ang di mukaon na gutuma. Mag-agad ay kasuwa gutuman, ay gutom na kayo. Lus, pagkana. Gutom na ba kay ko ganyan eh. Wadyo ko ni mong ngiti. Naguna dyan ka na ko kaon. Ay, magtuwa na, guys. Siya na tayo dagkog ighungit, guys. Siya na mga itong galing mo dagkog yan sa hungit. Masagli, madako ang akong hungit nga. Pwede na akong gutuman. SGs na. Una-una lang kaon ako. Hindi naman mga daro ba sa katawa? Iyan wala ko sa dito. Kapila ko nag-agda niya, di man mukaon. Wala. Sa dito ba? Hindi mo na sa sige lang kang vlog-vlog. Ano hita-hita. Ano yung wala ka. Tagahit pagkaon hita. Gusto na, oy. Nang lang gyapon ko care. Oy, love and care. Abala ka sa gugma. Ang gugma dili mo tolerate kung unsay sayo. Timputing kaon gyud. Lamit yung taon si Nita. Hindi ka na si Yango ni Nita. Watay kaon. Tansi ka. Ano ka mo diha, guys? Kaon gyud mo tarong sa inyo hanga. Timputing kaon gyud kay digid mo himbinlan. Ang mga asawa nga magpadugay-dugay kaon na makutdan mog sudan. Mungot ka kung sa biro sama mo na. Wala, hindi mo ba ariat-ariat yung mga asawa rin? Ay mo po ariat-ariat to eh. At tubangan kaldiro, masabot, timputing kaon. Bayan. Kabayi. Mabot ang panahon. Ikasuot ka dito. Ang saon.